Daghan namin sa gwapa diri. Daghay maka-attract dagkadugayan, daghan na gwapo manimba diri. Daghan may gwapa diri. Kasugod in taon mi diri kaluoy gatin taon mi. Karon naaw nimo ubay-ubay. Naigo ng Diyos. Naghapon, nag-meeting din mi sa mga pastor sa Lanao del Norte nga mga Assembly of God. So, ipanalangin ko akong last year di ay 25 pastors lang yun ni. O karon abot na yun ni o kasi 32 ka pastors. Dili lang ang kasimba mo gipadaghan sa Ginoo, kundi ang hasta ng mga shepherd kanitong atiman yun kayo. Daghan na po yung mga simbahan nga murag gasugod, pioneering. Mo report sa day ko, no? Bahin aning church tithes na to. Ang atong simbahan, ang Assembly of God, Mount Carmel Assembly of God, nagsugod lang yun ko balik sa Mount, sa Assembly of God, month of July. Pero kung tanaw nimo ang record bitaw sa church tithes na to, ikatuluta sa kadaghay dagko nga simbahan sa Assembly of God sa Lanao del Norte. Ikatuluta. Pero kung gasugod lang ta January, number 2 kita. Unsa ato ni simbahan? Unsa na ko niya itong simbahan? Pero ang atong simbahan is matinud-anon sa ikapulo. Puntahin ni sulod diha sa kalibo karong si manahona. Kuhaan yun nato nag 10% so sa gatos ato po nang ihatag dito sa Palao kay siya may si Pastor Billman ang kuan. Pero kung wa mo lang mo kabalo, kini yun atong simbahan sa una katong gatin pa mi katong ga-decide ang mga leader nga mo barog yun ni siya nga simbahan ay pabarog yun ni bosa gani ka nang makit-an bitaw ka nang haligi ka na siya mo diha ra ng kutob mo kanang kanang gikan diri primero nga kuan lingin nalata na gyud nang kuan diha unsa na gipadala po ni si Pastor Roger diri ang associate nako nga kinalata na diha di jud ko mapatukod gamay jud ko ang simbahan. Pero matinud-anon ang simbahan nga muhatag sa ikapulo. Kinsa may kapadakuan ni matinud-anon ta. Ang Ginoo oy. Unsa mo kung ikakaya na to? Kahapon gamiting mi sa Puentes. Ang pastora nga gadala dito is 15 years na sa ministry. Ako mag-14 pa ko sa ministry. Pero walay simbahan. Kaupat na siya gabalhin-balhin. Kung simbahan ay kanabitang balay kay lahi mo kita mag-praise and worship God kay Sabat yung kita dili gyud sa nakasakay ng tagapikas. Kita kay ato isyagit mo gyud nato. Mo nang Minyagit po sila dito. Pag dili mo syagit ko ata. Oh, ipamahawa na mo diya. Saba kayo. Bural sa drum diri pag syagit sa kanta. Gawas dito pastura mo lili sa bintana. Sige lang, kaya nag-ampungan mi nga mahuhawa lang, may diri ka. 15 katuig ga ministry, walay simbahan. Ang ato, karong January 17, mantingali kung dili ko sa masayo, upat pa katuig nato nga katapok diri. Gasugod mi des meeting ship, dili na nagtulda, wa maabtik tuig. Gasugod mi January, pagka Pebrero na kami diri katulda mi diri dito mis ubos kanang waiting sheet pa. Adili Pebrero pagka Marso nagtulda na mi diri. Init kayo kay doon ra ko nagtulda. Then pagka Oktubre nabarog ang simbahan. Kutob anang isakal kanang kuan kay lugar man tag isa po ka ispan po diha. Nya unsay kapasidad sa simbahan? Gamay na mi diri sa una. Kapasidad na mo. Matindahan yun ito sa Ginoo. Asa ka? Ingon dyan ko, ang inyong pastor, aning kamot dyan nga, dili ko hangulan, kaya nagtuo dyan ko, nga kana laging ingana sa 10% gatuo dyan ko. Then, karong tuiga,
Wala pa napatay mo almost 2 months matingali yung ate panibahon so wala inisulod din na kwarta kay ga lockdown ta. Naka-extend tag usa ka ko ano halikihan. Nakinsara ko ta. Magdugay. Lay ko ng Diyos. Ala, sila po. Kining last Sunday yung tanako ni share sa inyo gining akong pero kay nisulod lagi to si Brad Alan pero ganahan jud ko niya. Kay in spite of sa iyang kasakit nga niabot ang joy magnaagid sa iyang kasakit. Is mention po niya ngalan. Naagid sa iyang kasing-kasing. Sinan ka 20 years nga gidialysis niya ang anak karon buhi pa. Pero yung anak naputot in taon. Ang umango dagtagas na tayo. Crack na ng lips. Kaya siyempre gidialysis ko pero buhi tungod sa kwarta. Nakaburod man siya, may supervisor pa siya dito. Pag uli niya diri, bapasya ka uli, kim uli ay na siya, kaysa sinta na siya, retire na siya, natigbak, lain na, natigbak, namatay yung kuhan. Sawa, di siya ka uli, kay lockdown po. Pero kung gamonitor ko sa Facebook ba, nakalabitang murag, mahayaw niya Ginoo, ana, wala yun. Ay, pagmahay. Then, hanto siya, kitagaang sakit. Ako, nako'y prostate, nako'y psoriasis, iya, upat ka buok, nasa inwater, nasa prostate, nasa kidney, nasa sard, pero pawalihan din eh. Huwag pagmahay, yan si baba madungog sa Ginoo. Yang Ginoo nga, tugay ko halaga ni mo Lord, pero gamahay yung ko ni mo. In spite nga yung anak, in spite nga, siya, gikuan. Yang ipasabot sa tuwa nga, ang joy, sunod na kay involve ang Ginoo. Ang kalipay, like for example, kapasa ka board, lipay juga. Pero pagkaugma na, o taon na, wala na kalipay, pero joy. Sister Minda, sige ko na siya. Paminsan yun ano yan ko. Si Sister Conching, that is joy. Katong giingon nga, Lord, pwede ko din makwaon. Kaya gidungog ni mo pag-ampo, akong apo, ginbalik. Diri na sa sulod, nabi-involve kwarta na. Gignan na sa antla nga, na 5,000 simba. Wala involve kwarta na. Diri na sa sulod, Ginoo na, kalipay. Yun na ito magdugay. Isgota og New Year's resolution, tagsa-tagsakong tani agoy. Kasagaran mo ko na sa patanon, God, maabot mong ikos likod. Agoy. Ayaw lagi magdoko. Niagi di akong patanon. Unya, nadyo ko New Year's resolution sa una. Unsa naman, luspad naman yung tanin. Kinsa may mo volunteer sa inyong 5, di ba? Patanon lang, kay kasagaran, patanon na ikabuhatan na, kaniti kulang, suma na na. Sige, naka? Sige, di. Ihong-hong lang. Ikaw, third, hindi ko kaduho sa tingog, third. Mayroon resolution na third, naibot. Tingog, ihong-hong lang, mama, third. Sola. Okay, naka, sige. My New Year resolution. English yan. Simple naman ang New Year resolution. Karang may program physically and mentally sa kuha. Karang I mean physically kanang healthy lifestyle dayon. Sa mentally I want to improve my knowledge base 21. Wow. Physically and mentally. Mas maayo kung mo in English ako. Unsa ang tao ni eh? Pero proud ang ginikanan, no? Kanabi kang may gadawag tayo, mong anak gwapo, yung anak gwapa. Bahala kita na ginuton. Proud ang ginikanan, okay? What kong resolution? Kanang gusto na to nga naatay apan sa atong kagalingon. Gusto na to usbon. Example, ang akong record diri. Kasador man kay ko. In 2021, kinahanglan din ako kastakit. Mag-savings jud ko kay para makapalit ko kwintas ng gold. So, iman yun ang pangandoy. Mag-usap kasi mong kagalingon. Ikaduha, kintahay, nabuang naman dyan ko sa internet. Tulog na gani kong tagalas doon sa alas 3. Usbon ako, New Year's resolution na po na ako. Taman lang sa alas 10. Sige,
Apo ay. Dista na gyud mo na dito. Napagilain nga ng New Year's resolution, especially kani mga minyo bitaw nga nidagko ng hawak. Mag-exercise na ko para mabody beautiful. Lalo. Hiking, maayon, taling kamo, tinitaw. Oh, ano New Year's resolution? Pero, kasagaran bitaw sa New Year's resolution, dili matuman. Wala yun, isamot ka ni katampok. Isabot din naman. Bitaw, kasagaran, ako na niya pag New Year's resolution sa una. Pero ang kasagaran na tumabantayan is ingani. Ang New Year's resolution man ko, ingani ang nabutan sa panguna-una. Kuha na siya. Ano ito kong kutigo? Self, ako gastador, anak. Then, wala ka gami, wala yun kasagaran, wala yun na-involve ang Ginoo, anak. Soul improvement. Nga ka na bitaw sa sulod sa imong kasig-kasig. Unay mausab sa imuha nga, mas guwap ay mo gipangandoy mo siksi akong lawas mga exercise na ko. Wala man na kay dili man o malabot ang Ginoo na. So, mo na ang kasagaran failure. Ito basahon. Hindi na mo ganahan mag-exercise. Ano eh? Juan. Sige, Juan ta. 15. Muna kong i-share ang tag. Huwag po kayo ito kaalan. Ganahan ko ato. Wala gyoy. Wala pagmahay. Das Ginoo. Bisan sa grabe nga kasakit. Juan 15. Versikulo. Dungan ta. 15. Versikulo 5. Akong basahon, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako o ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang last nga portion sa bersikulo, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Kung unsa man ang imong mga plano, pasiksi man sa lawas, ikot ang talang. Kay, di man na gana, mag-ampo ka sa Ginoo nga, Lord, isiksi ang lawas na gumor, di ganahan ito bang Ginoo? So, wag hilabot ang Ginoo, ana. Murag, kuhan, so, so, tinuluay na friend mo, yan dito mahuman, sige na, pangatawa, ano yun, ito mahuman na yung kuhan? Isa na yung ganak, wali, ano eh. Dalay ko ng Diyos. So, ingan na. Muna, kung wala ko na-involve Ginoo, kasagaran, dili yun malusot ang imong panghandoy. Bisan ka ako ganun sa una, palahubog ko, kusukay ko manigirilyo sa una, pero part yun na sa akong New Year's resolution. So, dyan, pa ko college, gabisyo naman ko. Di maabtag ko ano eh. Ang kanang sigarilyo, di mo kaya. Paghapon, manigirilyo rin hapon, kaya adik na yun. Ang inom, gontag yun. Ito kasi bana na ko, kaya inom. Kalit lang nga, uy, pistas lugay. Ato na. Impas na. Impita na dito. Impas na. Nawalang resolution. Mag-amputa, dalay ko ng buhay ng Ginoo. Salamat, Father God. Among isgutan, Father God, Ginoo. Sa teksto nga akong gibasa, tubangan kanila. Wala gyud may mahimo man. Kung kami nga among mga plano, wala kay labot man. Wala gyud may mahimo. Dili gyud mulusot. Usa salamat amahan nga among isgutan karon kay gusto po nako nga imong katawhan amahan. Imo ra kong gigamit nga instrumento makabalo sa sekreto nganong ang mga Kristohanon ang uban successful, ang uban failure. So dalaygon ko kang Ginoo. Salamat sa pagpalibot aning imong simbahan sa imong mga anghel para ang yawa dili gyud makilabot kanamo. Kini tanan kong pasalamat lamang pinagis mo pugtong anak sa Kristo ang Ginoo Dios. Amen. Excuse gamay. Nganong failure ta na basa na nato tungod kay ingon ang atong Ginoong Hesus kay kun wala ako, wala gayud ako'y mahimo. Now, pangutan-on yun nato ang Biblia. Pangutan-on nato ang Biblia. Kung unsa man yo'y gusto nga mahimo ang gusto sa Ginoo para buhato nato. Dili lang ka nabitaw
ato lang nga plano nya di nato i-appeal ang Ginoo. Kasagaran gyud na appeal. Tingali kung naay 100 nga nag-experiment ana, tas swerte na kung nimulusot nga na duha. Kasagaran di gyud kaabot bisag ganig sa kabulan. Kana biyang exercise, mayroon na permiro pasingot yun. Oh. Kung magpasingot, straight yun siya, tuha ka semana, tulo ka semana. Umis lang na kausa, wala na, straight na. Unya ka na bang mo exercise, bitaw ka, kisigi kagpasingot, ang dangan niyo mo, na maborot ka sa mo. Impas. Basulon na itong kwan. Hindi madala, oy, sino na kag apil-apil ka dito, sumbar ka sa plaza. Wala ko sino, ay, yun. Diyos, padayon ta. Naay gipangayo ang atong Ginoo sa tuwa matagsa-tagsa. Dili nga ikaw mo adto sa Ginoo nga kanay ka nang mubuhat sa imong plano kawala siya. Atong basahon ang unsa di gusto sa Ginoo. Mikiyas na siya sa Binisaya. Mika sa in English Kapitulo 6, versikulo 8, atong basahon. Usbo nako unsay kita naning kamuta nga nay mausab sa atong kagalingon, pero matingala ta nganong dili nato makaya tungod kay usahay wala nato gi-apil ang Ginoo. Karon pangutan-on nato ang pulong sa Ginoo. Unsay iyang gusto sa atoa? Mikiyas 6, versikulo 8. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, gipakita na niya kanimo o tao unsa ang maayo. Ang ipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan. Ingon natin Ginoo o pagpakita sa kanunayng gugma o sa pagkinabuhi diha sa pagpausanon pakiguban sa atong Dios. So naay tulo. O kining tulo, kung imo ni siyang ma-fulfill, nga matrabaho nimo, makuha nimo, paningkamutan, nga makuha nimo ni siya, wala ay kung nindot na imong kinabuhi. Unahon tani kining usa, pirmiro, ang gipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kaangayan. Kaangayan, justice sa in English. Kana bitang way pabor-pabor, kita bitaw mo anang kanang sani justice bitaw nga kuan nga ribulto nga nagunit siya murag timbangan, balance, pero ditaptapan ang iyang mata para dili siya katanaw nga migo man mo pabor siya. So dala siya kabalo, so balance yun ang iyang just yun ang iyang paghatag sa hukom, justisya. So, ingan ang hitabo. Pero kasagaran na itong mga Kristohanon, imo kintahin ng pagkumangkon. Unya mo'y nakabuhat og sala. Pag-abot na sa husay, paboran di na ito kasagaran. Pero ang ingon sa Ginoo, mo na yung gusto. Wala siya gatanaw kay imo ng anak, imo ng pagkumangkon. Paboran nimo. So, na ito pagbasa. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo maong pagbuhat sa kaangayan. Angay yun. Parehag yun. Equal yun. Muhatag ko example ninyo. Dugay na kayo. Dili pa ko katudlo sa Pungaan High School. Kailan kanang si Undi bitaw kinubulangan nila si kuan mo na? Princess Lee? Kimberly. Si Kimberly. Estudyante na ko. Nakana yung nabana si Renante Adilaw din na. Abin ako, Adolfo na siya. Adilaw din na siya. Ay, parintira rin mo. Kana ginong bataan na, sa panahon nga siya pa-estudyante dia, perti ginong badlungon na. Badlungon yun ang bataan na. Kuratan ka ni ko nga, nanon yung si Kimberly, anak nga. Mura na ko sila natin idara, anak. Nako, dugay naman ko ito. So, pero, dito ka sulod sa classroom, na itulo ka babae dito sa gawas. O niya, kita po ko ni Dilaw nga Renante. Pero ako galagot yung ko ng bata na. Siyempre, kung ikaw maestro, badlungon nga bata, magugot yung ka. Galagot ka, anak. So,
Naapod siya dito sa Pikas. Makita, ubos man sila sa eskwelahan. Makita na ko sila sa taas. Naiming lang po ba? Nga to ako dito. Gato-natala. Dili ko nila makita. Kaya naman ko sulod sa classroom. Kalit lang sa tulog ka babae. Murag gilabay ba? Pero dili po patok. Yung bagal bitaw nagahay. Kaya tiwa pati itong ulan niya to. Tibagal. Ang yuta. Salamat. Gilabay. Naigo. Ang isa ka diri sa bata. Legs. Pero wala mo kita sa bata ni hilak. Pagkaugma, tingala ko nagubot ang principal's office. Kaya gidala na sa mama, sa bata, ang iyang mama, nagdala po iso kay nga isuon, wag po kabalog taga-asa to. Bago pa ko katudlo, dali bago, silang keep time, pag nilang Kimberly, undi, lukay na kayo na. Di, nakalabay ko kay sakit man kayo dito, tako na magtingaw dito. Ang ilan yung gipasanginlan, kay ato nga tayo naagyo si Rinante. Si Rinante, naminaw lang ko ba? Giduot yun sa mga estudyante nga siya yung gaan. Pero kung pangutanon po sila, murag wala, dili po sila kasyur. Yang mama yun, gaugot yun po kay murag silingan, dahil sila kapita diha, murag gaugot pa itong Rinante. Ako, gaugot po ko sa bata, lamit yun kayo, malaka na ko, gaba din mo diha. Pero naluoy yun ko sa bata. Kaya ang bata, maingon yun siya, si Rinante, kasi kung sa kasipat, wala lagi ko gawbato ninyo. Ano nga, kabura na sa kilakon. Anong inyo magkumpasanginlan? Wala kong hilabot ninyo. Pero ang among mga upan nga, maestra dito, siya, ano ba, hinungungay na. Ako ato nga tayo, nakakita yun ko. Nagtindog si Rinante, niya nakalit na niligid nga murag bato, naigo tong isa. Nilingi sila, murag lang nakita nga kalit. Si Rinante, wala yung labay. Pero kato nga tayo, naggubot na dito sa akuan, kay murag magpabayad. Tindog ninyo ko. Excuse sa ma'am. Di ma'am na ko itong ginikanan sa babay. Kanang sitwasyon kita dyan ko, anak. Tulo sila kabuk babae dito. Si Rinante na po siya dito napita. Nakos buntod, kaya ang eskwelahan sa kuan, di ba, na buntod niya, ang ilang ground sa ubos. Kung wala pa man ng ganun, mo kung basketball diya, court, wala pa na sa una. So, igingnan yun ako, wala dyan ko kita nga si Rinante na punit og bato. Nakita ko bato nga niligid. Pero ako kita nga si Rinante ga labay. Pabini mo si Rinante nga kanang magluoy kay ang paminaw kay tungod lang kay badlungon ko pasangin lang ako tanan unsay di maayong hitabo di sa eskwelahan. Ihangad ko siya tan-aw sa kuha. O sa expect ba nga buhatan? That is justice. Amen. Muli giyon sa Ginoo. Ato Mikiyas 6:8. Ang ipaabot sa Ginoo kanimo mao ang pagbuhat sa kangayan. Ingan natong Ginoo. Isang pag-anak nimo na kung nakasala gyud na. Ang imon lang yung buhaton, surrender na lang ipatang nakapatay. Kanya wala maklaro kinsay nakapatay. Yan sulti man singuha. Pero ikabuhat ato pa. Yung taguan, natural, amahan ka, inahan ka. Ano yung taguan? Dinuotahan ako sa mga Kristahano na magkaka. Mahimuot kang Ginoo. Ngayon ng Ginoo, kinahanglan magbuhat kag kaayuhan. Equality. Ngayon mo ba, ampo sa Ginoo. Tubagon sa Ginoo. Bisag ingana nga sitwasyon. Sakit sa iyong kuan kay anak nimo na siya. Pero nagyapon ang joy, anak. Para kang katungga, wali na ito diri last kuan. Grabe ito wala yung nakatilaw na ito diri. 20 ka tuig yung sildo as a supervisor sa NEC. Dili makita nga niya, sinso sila, kay gikaon siyang anak. 3 times a week, muadto diya sa sanitarium kay dialysis ang bata. Hot doon, kaunon sa bata. Nisira ang NEC. Wala sila sa pasagdis Ginoo. Kabantay mo itong game ka na ba kang Christ, Aquino? Nakadaog siya to. Game ka na ba? Anak ito na? Oh, nakadaog siya to. Mutong gihatag niya ang 10% sa simbahan. Nahurot ito siyang anak. O niya, kaya naka-abroad siya. Supervisor kaya po siya dito. Wala, diligid. Yung anak gani. Maingon niya yung mga anak. Pa, magpalit po ito gwapo nga sakyanan pa. Kaya itong silingan, gwapo kag sakyanan. O niya, dili ba na supervisor? Ikaw supervisor yun. Maingon po siya doon. Gwapo yun ang kong plano yun nga sakyanan paliton. Pero, katanaw mo po kung si mong anak ay mong magulang. Kung dili nato si Panelises, mamatay ko siya.
Wala gyud regret siyang kasing-kasing nga nalain sa Ginoo. Isang ingana bitaw imong desisyon, mo encourage kasi imong anak na ikaw may kabuhat na surrender. Gampo lang ta tagaan ka kalinaw bisag nakasulod sa pulsuhan, malipayon gyapon ka dito. Whereas kung nakasgawas ka sa resuroy ka, wala murag uot mo kasing-kasing, di ka malipayon. Ngana imong patian, walay joy. Wala. Saan man nakasala man imong anak? Mo na gi-require sa Ginoo. Wala gi-require ang Ginoo. Body beautiful. Ano? Balik ka puta. Pangalot si ko. Masunod po tagpanag sa anak. Seryoso. Kaya kuminaw na mo kay kini pala na yun. Si pastor nag-ingon na yun. Kung igsuon man mo na, maanak man mo na, kay Kristohanon man ka, gusto yun sa Ginoo ang kaangayan. Saon man mo? Ikaw na nga mo anak. Hilak mo duha. Nga kadugan dyan. Gutan ta lang. Simpako, Diyo naman noon. Anak? Nakas ka ba? Sinagawan niya. Ba mo yun nakabalo. Pero ikaw nitug-ami ko sa kuha. Maglakaw ka sa tibok ni mo kinabuhi sa kalibutan, wakay kalipay. Walay joy. Dila to ka sa prisuhan. Isa pa nakasulod sa prisuhan, adyo kay kalipay. May siguro kay anis man ka. Tagaan ka, isa na. Ano bitay tawar? Pardon. Lima ka, imbis nga 20 ka to, 5 ka to, kagawas ka. Ba imposible sino? Mamuhat mo ka na to na. Kamu na'y bahalaan. Basta mo na i-require sa Ginoo sa tuwa. Ikaduha, asa to. Pagpakita sa makanunayong gugma. Na ay diferensya ani sa pag-translate na po mga igsoon. Busa kung gatiknot mo ana, mao gihapon lang nga bersikulo Mikiyas gyapon ta Mika gyapon ta bersikulo 8. Ang gibutang gyud sa in English is mercy. You love mercy. Nahigugma ka sa kaluoy. Dire kung imong basahon pag-abot sa Binisaya, sa pagpakita sa makanunayong gugma, murag dili mao ang pagka-translate. Kay naagid ang mercy nga word diha sa English nga translation. Agi na siya. Labi na sa makita nimo na sa New King James Version. So, musa gani kung maayo ka nga pastor, ayaw pagsalik og isa ka Biblia. Kay usahay dili ma-misinterpret nimo kay mao ang nabasayan sa Bisaya. Pero ang sa tinuod mao gina kay gikan diya sa English kini Bisaya. Asa man gikan ni pag-translate nato Bisaya gikan sa English. So mo refer gyud ka dito kung taga-tan-awon kung siguro gyud na siya. So nakabutang gyud dito ang mercy. Maka nang manggiloy-on ka. Okay. Mubasa sa kung isa ka bersikulo Mateo about mercy. Mateo 5 bersikulo, di ko magsaba kay magdungan ta. 5 bersikulo 7. Sige. May gusto sa Ginoo ingon sa Mikiyas, nasi tulo ka requirement sa tao ha. Kinahanglan makingayon ka, just equality ana sa panay magkisgutan. Ikaduha, nagyo involved nga verse. 7 nag-ingon dire sa Mateo 5:7, bulahan ang maluluyon kay kaloy-an sila sa Dios. Gahuna-huna jud kung unsa na example nato ani. Kay maestro biya jud ko nga unsa ni nga profession. Magklase man ka, muhatag ka kuan, point niya naagi example para mo samot ka sa mabasaktan. Like for example, ano lagi nga naagi sa eksakta ko example, bago lang gyud na experience nako. Og na istorya ko na ni pero akong balikon kay mo may topic na to. Nag-bill ko pagka hospital nako sa kong prostate og 66,000. Kaming susan dito sa ospital, di mi mag-iskot, matingala ming duha. Mag-iskot og kwarta. Nanay kalinaw, mag-away mi sa aircon. Mura na among awayan dito, dili ang kwarta. Kay ako, bulyuman yun ako nagmaayo. Kay lami, king paminaw, yun ako nabugnaw. Ganapot siya, kay sok-sok na na dito. Sok-sok na na siya, kay bugnaw, magayo. Mahal yung kwarto, pinakamahal nga kwarto. Sana sutro? Muna akong ikuha. Pag sunod na mo dito, mura may bakante.
O niya, madala na gyud. Imagine yung kuglingon na, niya, mato ka Cagayan, sakay kag bus. Kayo na kay ka. Nga na. O niya, pag abot pag yun mo, nibiyahe na ka, pag abot sa lugar, ay gipainom ka ko sa kalitong tubig. Ninisamot ka kahiyon. Gikan sa eskwelahan, di na ko kaihi. Di na mutahan ako sa mga gobang maestra, ma'am, unsa man akong gibati? Kung ano na sir, yung TI na naman, to, mapagkumag kayo TI ang lalaki. Banat lang tubig. Di pa. Suyok yung tubig. Nga duha ka lito ang tingali, di gapon ko kaihi. Nisamot ka sakit. Ni uli ko sa balay. Pag uli sa balay, kilain namin kong paminaw. Kita mo ko globe. Pabuak na kong 30 meter ko buak ni, suyok na po na ko. Inom pa niyo ko sa kamag na tubig. Wala na. Di na halos mutindo ko. Sakit na kayo, mag-anak na lang ko. Muna ko, at tulad sa ospital, si Junjun po, kaya hinahinay po siya, kaya nahunan niya. Kata, tiyaw, may kong papa. Tiyaw, hindi na ko katingdo ko ispit. Katindo ko ispit, mag-anak na ko, kaya sakit na yung kayo. Pag abot ito, kaya may inang pag yun na sa ospital, tagal sa sakit, swab para batat, sir. Iswab ko ninyo. Nga sakit na kayo, makikaway na ko dito. Nakalugayan ang nurse, nag-istorya sa doktor niya, ang doktor, sige lili sa kuha. Mapantayan naman yun sa doktor nga, lain, emergency na yun eh. Niabot ko ospital, balik ako sinina. Okay, nag-ilis na ko kinang pambalay. Unya, kin-design ko pato ko ospital, ada lagi ilis, nakakatanaw eh. Ang security guard katawa, sakit na gini na, sir, bali naman gini na sinina. Di na ko baysan pa kanig kanang ulaw man gyud na siya. Ay sakit yung kayo. Ko tikatitir na kanang bitong isulod si mong ari para dito na maagi ang kuan. When yagas. Kaingon ko patay. Yes na gyud eh. Kanang bitong para na gyud gisinan kag ingon ng nurse, "Dok, wala pa gyapon ang iyang pasyente, dok." Ingon doktor, "Abot na." Ipasabot katong host nagisuksok sa ari, nabot tapos pantog. Ningon ng nurse, "Yes, dok." Ito walang doktor, nag-istorya sa kanso, tinuol sa mga asawa. Istorya sila, sa manimbada. Kalit lang kayo. Nag-inject na ko, "Dok, ay nurse, saan man na, ma'am? Saan man na-inject?" Katapusan na yun, sir, kundi ka kaihian eh. Wala siyang sumpay, para makaihi ka, kundi ka kaihian eh. Kasi sumpay na ko patay. Yes, yung gitapita na rin. Pag-inject, wala paghapon, utan ako sa nurse. Nurse, sakit na dyan kayo. Kasi nang gaganang, mato ka gagayan lagi nga kasi una kay ikaw niya. Giignan pa kasi kung doktor o na, daw kalito, na. Nya dito rin ka mangihigos kagayan, o niya napakasinitaw, ay napaka sa mantikaw. Kasakit, ano yan? Nga na, ang gibate. Hindi na kaka-street, ug tindog. O niya, bingin na dyan, ang atulog ka dyan, kaya mantika pagawas. Papa, ay ati-ati mo pala siya. Ako din ako katindog. Okay. Tiniguan niya. Kaya sakit na lang ba? Picture ba na ako? Hindi siya. Kadunod na sila. Wala gwapo na yung wala yung action yun. Niihi naman, di. Wala rin nakuras. Kanang itong bag sa ihianan, butanganan sa ihi, sa katiter. Napuno na, wala yung ulas, katulong. Grabe si Ro, daghan ang ihi ni mo, daghan na, di mo na inom. Taon-taon, buro to po siya, buro. Utawag na po kong nice, kinuburo to po. Katulog yun. Wala na mag-uras, kasi yun ang gana. Kata, ihi, naging tanan ni mo. Unya, wagin maihi. Lipay kayo. Bugnaw kayo lang, may tulog. Paborito mo na kong bugnaw. Ang usaraw, kandingon. Hindi, mag-away mo ito sulod. Ako may magbuot. Ako pasyente diri. Magbuot niya. Wala dyan may guys, gutog balay ron. Pag-abot sa bill. Sa 60 kapin, ikuhaan sa kong Medicare. Binlan tingalig mga hapit ng 50. Niingon ko kasusan. Bilangin natin, sila ni Muni, ikuan, sa kong asawa, ay sa akong magulang. Ano ma'am, 20. Pulang pagyapon, di pa may kagawas. Pero nisumpay. Bayaran naman mo. Ha? Hindi ko masaba. Nandiyo gigamit ang Ginoo. Bayaran mo kagawas sa taha. Isa man, ha? Salamat sa Ginoo. Hindi, nakabayad ko 20.
Nangabot na yung pagkasunod si Mana, nangabot na hinabang ikan sa gawas. Bakit mo nakagasto, bisig 5 centavos? Lami pa kong tulog. Ito kay bugnaw juga ayo. Eh, kung asawa rin akong singis niya. Huh? Nganong naluoy man ang Ginoo sa kuha. Mercy atong giskutan diri. Unsa klaro na ko na sa inyo Kay man giloyon baga ko, di ba? Usbo na itong pagbasa, ang 5, 7. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Diyos. Tanawon ng Bible na ko, usara ka pins. Dalangkat naman, karaan naman kayo ko. Ano naman yung taon yun, ginahan mo ko, ano yung manipinmero, ginakong pamastor, nung bukira o, diya, dalamas. Sus, Diyos ko. Tingala ko, istorya, gamotor, kumusta mo ka dito nung, istorya, yung bana ng titit. Alam, nahagbong na grabe ka ba ako. Ano mo yung tingog? Ato na sa ubos, nakatawa. Pangakas, kaluoy. Hagbong. Tawag. Sige, padayon ta. Merciful. Mangguloyon. Na istorya ko na po ni sa inyo Muna ang akong girecall, nga nung gikaluyan ko sa Ginoo nga wayo ko. Sa 66 kapin nga kwarta nga akong bayron nun sa Nabaw nung itong naoperahan ko ato, 14 kapin na. Wayo ko kabayad, bisag 5 centavos. Nangulang lagi ko 20. O niya, kulang paghapon itagagawas. Ingon, musikalit nga. Ano, nabayaran naman, ha? Sino nabayaran? Si Kuan, mo ba? Gamit Pinoy. Nahuna-una na ko. Kansi kaya po ko 20. Kinahulang ko 20. Pagkasunod si Mana, nangabot na itong gikan sa gawas nga kwarta. Wala na, impas. Tapay sobrang gamay. Lamig kayo nga magpa-admit na po ko. Magpa-admit na po ko. Kaluyaan man ikos Ginoo. Nakadulog ko sa istorya diri sa eskwelahan. Pobre ang mong eskwelahan. Kasagaran diya si ka-driver. Tambakan ko. Kutsiro. Panday. Mananagat. Ngana. Ang dato diya ka na rin yung daplis kasada. Muna mo agi kastambakan. Wapo kyung mga building ang daplis kasada. Pero ka na sa likod, ay, impas na. Squatter lang yun siya. Mga nga na pong pangita, si ka-driver, ang mga papa. Muna, kung namin hospital sila, harap na sila dagan sa atong city hospital. Then, magpapas din sila note dayon kada room. May na lang kay sa kada room kita makakuha sila 80. Wala beton talag sa tanan-sanan nga nakakuha sila nagtinabangay. Na ay mga 700. So malibre na ang kaon sa Watser. Kaya mo pinilabot kaon din sa kuan. Unang ang principal po na mo sa una namatay na po to si Ma'am Kirikiro. Kita na lang gimutabangan na nila kay mga pobre na sila. Pero sa istorya sa kong estudyante, believe me nimo sir. Sila yung istorya, adyo ko kabantay, nalimot na ko. Basta na bitay papel nga ihatag mga contribution sir. Kung ato din ka, butang yun ka. 50, 100. Na uban, mga bana, isawa ni bana nila to sa abroad o nga overseas. Usahay, wala ginay butang. Ako, butangan yun ako amount. Kintay, Sir Potes, Mr. Potes. Butang talang 100. Ngano? Kasi katong ulit, taismo ko ito. Gamito yun yung mga utok. Di man tanaangay. Pero at kapalagin siya itong kasaligan ba itong gisoray? Butang yun ang amount. Pirmahan ako. Ang bata nakabantay. Mumuhatag yun ka, sir. Manggiloy unday ko. Manggiloy unday ko. Kung saan ipalo sa Ginoo. Pipila na tingali to. Tingali, sukat sa una pa, mga niabot na tingali, mga kiss nila kung hatag, tingali. Kasagaran yun na, basta po, pinis, hatag. Pero, kung saan nagibok, isukli sa Ginoo. 66,000, bisag 5 centavos, papabayaran sa Ginoo. Sige mo. Bulahan ang manggiloyon kay kaloyan sila sa Diyos. Kinsa maluoy dili tao. Diyos. Muhikap si kasing-kasing sa tao nga mga dato para lang yun. Ikaw maluyan po ka. Pero kiningwali na ako diri mahimong winada. Kaya usbo na ako obedience sa gila. Gusto kag mapanalanginan ka, unsay mong dungog i-obey. Aloha, sunda.
Ako nang example sa inyo ha. Kung makatubangan diri sa pulpito dili ni panalanginan nga simbahan, dili ni mingani kadako bisag pobrita nga simbahan mo angkon ko kay kinsa ra gud ta diri. Kung bakakon yung pastor. Nay ko ng Diyos. Sandra. Kuratan dyan ko sa kong amiga. Gana, magsilos ganyan ko na Sandra sa una bitaw ka ng pag-abot sa kong anak dire. Sa tagbo nila sa tagakos din sila kung magtanaw ang kong anak di kinang gakaw sa kuha. Sinos na yun. Hi Sandra, welcome kay Kadire. Mingaw biya yun ni mo. Pero nakoy nabantayan, medyo ni gamay yun ka. Oh. Taas ang liog. Niwang lagi. Igamay ka gamay, pero wapa gapon. Gako sa pong kong anak ron. Salamat sa Diyos. Ang ikatulok. Na? Adi nato tiwason bit, kinasusi naman. Number 3. Sino lang? Number 3. Akong basahon ikatulok, sige, sa to. Sa, naman to akong kuwan, Mikiyas. Akong basahon dyan. Hagiyo. Na siya dapit, So wala pang kuan? Anara? 8 katapusan. O pagkinabuhi diha sa pagpausanong pagkinabuhi diha sa mapaubsanong pakiguban sa atong Dios. Kini. Magpaubos kasi mong Ginoo. Nakasagaran na pag nato. Singhag gayon pag singhag sa sawa, kuport. Ngano mo day? Isok na sawa, singhag ko. Ini pastor. Ang pagsanong sa Ginoo, pastor, kanang pausog boss. Taga pastor man ko, sige paubos na lang ko. Nalimot ko. Pastor man ko. So, pagsanon, sige mahatag ko example na po. Especially kining kita tanan ha, kini nga simbahan, ako yun yung istorya sa inyo ha. Tanan nga makasala, welcome dire. Amen. Hospital man para ayuhon ang makasala, para matulid nat sa Ginoo. Kanang simbahan bitaw nga dili ga welcome og mga makasasala. Tuo sila balaan kay sila. Wala sila katuman sa Ginoo. Nagatuman ta. Welcome dire. Kung bitaw ng istorya ko sa inyo ha, na palahubog, man yun, sa palahubog. Ayaw po, pag-ato mo ingon ka dire, pag sulod ni mo dire, Pastor, ako na po'y mawali diha, Pastor. Ayaw na po. Hubog naman. Pwede, pag humanog wali na ako dire, manguli na ta, pwede ka maghubog-hubog dito. Kaya dili ako yung mausap sa mo ha. Pero maingon yun ko sa mo, bilid yun ko ni mo, brad. Bisag ingana ka, nadyo kay panahon sa Ginoo. Usbon yun ka sa Ginoo. Kaya ako, palahubog yun ko pa sa una. So, Diyos ko, gawali ay ka, pastor na ko sa bukid, kat mag-angkas na, mahagbong ba? Palit, di ko daag tanduay sa siyudad. Di ko mapalit, di sa tindahan, di sa pugaan. Ibalaan na ko. Adi na pag kumakitaan niya maghubo, pero di ka sa kwartos. Suyok si pastor. Dili lagi ka, dili ko na dali ang sanay kausaban. Sa tanan nga na galisod pagwagtang sa lisod nga kuhaon. Kay kinahanglan ra bagyod kininsa bok humble maubos yung kada sa Ginoo. Ang atong lawas is according to the word of God. Sakto mo koy? Okay, in English na ko ron. English mo na. Sa una lang. Nortigan is kong papa. Pero di mo po ko English mo dyan. Mga pasing ko na. Una Korinto. Tanawa unsa ang atong lawas. Una Korinto 6. Dungan ta sa bersikulo. Pangitaas ang kapitulo 6. Bersikulo. Okay. Kita na nako. Ano to? Nara. 19. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu sa Dios as Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo
o nga gihatag sa Dios kaninyo, dili kamo ang tag-iya sa inyong kagalingon, kundili ang Dios na. Kung Kristohanon ka, usbo nako, ayaw isipa imong lawas nga ordinaryo. Kung Kristohanon ka, templo sa Ginoo. Sa una mga tao na sila'y maghalad sila sa Ginoo matog templo. Karon dili na kita maghago-ago. Kay ang templo na anas tong lawas. Unya atong hugaw-hugawan, adik-adikan, niwang ta, sigarilyo, inom, tanan, templo na to. Excuse. Dili na mao kung Kristohanon ka. Pero asbo nako padayon pagsimba, nalang gyud kay na wala nimo buhata sa imong kagalingon. Kung imo nang buhaton, walay imposible sa Ginoo. Next nga bersikulo. Mateo 7. Katugay po itong ato kung naibot na ko ang 7 man to. Mateo 7. Versikulo 7. Dili 7. Mateo 7. Naman to? 7. Versikulo 7. 7. Pangayo o kamuhatagan. Pangita o kamo makakaplag. Panuktok o ang pultahan ablihan alang kaninyo. Ikaw hinungdan nganong ang imong bisyo wala na mawala sa imo. Kay wala nimo pangayo sa Ginoo. Ipulong sa Ginoo klaro kayo. Pangayo o kahuhatagan. Ipangayo na ako na sa akong Ginoo. Pangayo na ako na sa akong Ginoo sa una ng panahon. Wala pa ko kapastor. Kanang sigarilyo, dili yun ako na kaya. Kapila ko New Year's resolution. Hala, sulat. Pirmahan, bagyo na ako na. Kinigyot. Katulo naman tingali ko ng New Year's resolution. Bahay na sigarilyo, di ba? Taghapon, o ya. Tuyok na po. Di mo ginawala. Di mo saan man. Ingon si Pastor Santos sa kuha. Brad, kung dili ni mo kaya, di po makaya sa ampo. Pastingi. Kapasa ko, anak. Di man ang ngita ko. Nga ako na pa din nabasa nga Bible, NIV. Kanang NIV, delikado na. Kaya ang gibutang dito, prayer. Tuldok na din siya. Pero pag abot sa New King James Version, mo nang nadyo kay New King James Version, prayer and fasting. Isumpay niya. NIV niya, bago pa kang mga Kristohano na ito, hasa man to. Natimingan na kinira mga Bible. Kita ang ginako, kuya mo din yung Bible, pero pareha ng Bible. Dilipat ko, nilipat-lipat po na sa kasulat, gamitong siyawa. So, kapasting ko, og nangayo ko sa Ginoo. Lord, pag humana na akong fasting, kinahanlan, di na ako manigirilyo. First time ako gawas fasting, 3 years. Sabi kong 3 years, Swedish. Ano to ko, buta na. Putis o fasting yun, gutom yun kayo. Nya ka na akong asawa, kay napoy pagkasipat, magluto po na yung adobo na yun. Ako nito, sus ko naman. Gutom na yun, humana. Sultihan ito mga ingson. Pag human sa kong fasting, nagrilyo gyapon ko. Kaya nung bakap ng Biblia, pero paagi ko sa Ginoo. Ito nga akong istorya sa inyo nga, niabot ko dito sa Jerez, nga ganaanak ko dito, katanaw ko sa mga asawa, kaya nagkasirihan dito, galing ko, kapoy, magtanaw, tabang na po ko diri. Uy, baligya mga insik. Tanaw na ko sa taas, day. Unsa man na inyong sigarilyo, nga stop smoking man. Ang kaha niya, kanang kaha sa Malboro. Stop smoking lagi. Ay sir, kuhan man sir. Kanang gusto na kamundang sigarilyo, kana imong gamiton. Ayaw jud kanang lami na kay sigarilyo, ayaw jud panigarilyo atong kuan. Kanang yung gamit bagay lami. Ako na itong gisubay, gisug-gisugan. Naging na 3-pack sir, sigurado, guaranteed. Kasagaran nga ni testimony diri nga mobalik nga okay na inyong kuan. Pero wag siya lami. Pero at least ba katong itong urge nimo nga kanang lami ipanigarilyo, tambalan lang ba? Suyok jud ka. Taw na ni. Sus, abot mo. Kapalit na. Roto po sa kaha. Kaya tulo maga sa ikaduhang kaha. Natingala ko sa galingon kay
Gagawna ko sa kong likod. Wala pa ning duha ka gagmay na ko. Junjun, tayo ko na ka to. Amurag na anak. Gagawna ko sa kong likod. Niingon nagkalit si Susan nga. Dong, maniod to na ta. Wala problema kung maniod to na ta. Nagkalit las ko na una ba? Kikan sa pamahaw, pingong sa paniod to. Wala na kong nigilyo. Nakopit. Ang tanig mo. Laos, ba ko niyang hapon. Ano de? Laos man yun, pagka maglabay na ko, wag abot 3 packs, wag abot 2 packs, baka akong pampulong sa Ginoo. Sa iyang paagi, dili sa kuha. Pag nakaingon dyan ko kuyaw ng pulong sa Ginoo. Nga nawala akong bisyo, ipangayo na ko na sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pangayo o ikaw tagan. Kung kinasing-kasing na siya, kung dugay man ako haon sa imuha, ayaw pasulag Ginoo, kay sa iyang nga paagi na. Pero mawala, yun na. Manindog tang tanan. Walay ko ng Diyos. Tagit lang. Dalay kong tao, Diyos, dalay kong ka. Ang pagsimba lang ka ni Mura. Dalay kong tao, Diyos, dalay kong ka. Hindi na buhi alagaran ka. Hindi na buhi alagaran ka. Hindi na buhi alagaran ka. Dalay ko ng buhi ng Ginoo, Father God. Salamat sa iyong pulong, Father God. Salamat sa iyong mensahe karong buntaga. Dili gyud pwede Padre ka Ginoo sa tanan namong plano kung wala ka. Ang impulong kaingon. Kung sa unsa tong buhaton kung wala ang Ginoo, wala gyud katumanan. Busa amahan Padre ka Ginoo. Nakadungog ang imong katawhan. Kabalo na sila sa sekreto. Amahan Padre ka Ginoo. Pangayoon gyud amahan. Between sa mga New Year's resolution nga murag self-improvement nga para mausap pero dili wala labot ang Ginoo. Example, magpa-slim ko ron pero nakay gihatag yun sa mo nga unsa imong gusto nga sa Mikiyas nga among mabasa. Una, justice. Bisan pag among anak nakasala, di na mo hangay sila pandan. Pagawas yung kamaturan, sakit man pero naang joy. Kung man ang among anak lakaw-lakaw sa kalibutan, libre siya. Iwa siya kalipay. Usamaan kaduha, mercy amahan pagkakit. Experience na ko, amahan. Wala na ganit kaabot o tingalig 5,000 ang akong nahatag sa tabang sa kong mga estudyante, mga pobre po. 66,000. Pag ko nabayaran 66 tapos. Katulo amahan panigat Ginoo nga gi-require nimo sa buha. Magpigsanon mi sa muha. Ang among lawas amahan, templo nimo. Dili na mo angay nga ugawan. Dili na mo kaya Ginoo ang pagbiya sa bisyo. Pero kung naa ka amahan, among pangayoon diha kanimo. Mawag kag na kay wala imposible kanimo. Salamat sa imong pulong amahan. Wala imposible kanimo. Sa among pagpauli ron, kuyog ka namo imong kalinaw amahan. Kuyog ka namo imong pagpangga kanamo. Salamat, maayo ka nga Ginoo. Sa tanan nga nagasimba diri, nagahanyo ko pa rin ka Ginoo. Unsa ilang desire sila kasing-kasing, basta mahaong sa imong kagustuhan naman. Tagbuha man, igran, dalaygon ka nga Ginoo. Kining tanan akong pasalamat lamang, pinagi sa buktong anak sa Kristo ang ginuluwas. Amen, amen, amen. Maingot po sa tanan. Pastor, nagyat mo tayo simba? Una agya po, alas 3.